Gahapon nadungog nato sa atong ebanghelyo ang usa ka batan-on nga diduol kang Hesus ug nangutana unsay iyang buhaton para makadawat ug maangkon niya ang gingharian sa langit. Ug giingnan siya ni Hesus kung hinumduman nato mga igsoon ang tubag ni Hesus kaniya, biyai ibaligya ang tanang naa nimo, ang imong mga kabtangan ug ihatag sa mga kabus ug sunod kanako. Ang reaction sa maong batan-on, naguol siya kay dili man niya kayang i-give up kung unsay naa niya. Ang atong ebanghelyo karon nadungog nato nag-iingon the paradox in following God. Ang gusto ni Jesus gahapon biyaan ang tanan nga naa nimo. Pero karon nadungog nato sa atong ebanghelyo unsay ganti nga madawat nato kung biyaan nato ang tanan nga anaa kanato. Nindot pamalandungan. Interesting kaayo ang illustration ni Saint Mark sa iyang gospel. Seems to us sa tanan nga mga grasya nga mga nindot nga madawat nato, why is it Saint Mark include in his gospel this particular line, bisan ang pag-antos? Ang pag-antos usad ay usab kini kagasa sa pagsunod sa Dios. Nganuman mga igsoon, sa konteksto kining iyang ebanghelyo iya kining gi-address ngadto sa usa ka komunidad nga naa sa tumang pag-antos ug kalisdanan, labi na tungod kay sa ilhang pagsunod sa Dios. Monang kani gihatagan niya og hope ang katong suffering community nga sa ilang pag-antos sa kalisdanan nga ilang giagian karon anaay ganti kay maila ang gingharian sa Dios. Unsa man kini nga mensahe para kanato nga sa atong pagsunod sa Ginoo kitang tanan usab maka-experience og mga paglutos, maka-experience og kalisdanan, maka-experience og dili maayo nga mga experiences tungod sa atong pagpangalagad. Pero dili kita maguol kay nganuman bisan pa man nga naa kitay mga kalisdanan nga mahiaguman tungod sa atong pagsunod sa Dios, niingon ang Ginoo sa iyang saad kanato karon sa atong ebanghelyo, ang inyong pag-antos anaay ganting madawat, mainyo ang gingharian sa langit. Mao na this gives us hope na kung unsay atong giagian karon sa atong pagpangalagad, nay mga tawo nga manglutos, magbugal-bugal, magpasakit nato, dumikan sa ato ang pagpangalagad, hinumduman nato nga naay ganti nga atong madawat. Kini usab nagpahinumdum kanato nga kung kita generous, kung kita magmanggihatagon ngadto sa Dios, muhatag kung unsay naa kanato sa atong oras, panahon para sa Ginoo, ang Ginoo usab magmanggihatagon kanato. Ang Ginoo usab mobalik or ibalik kini niya 100-fold. Mao bitaw ang niingon dinhi sa atong ebanghelyo, ibalik kini gatusan kapilo. Mao ni maigsoon, mao kini ang hagit para kanatong tanan sa atong pagpangalagad ug sa atong desire to serve God. What are the things that we want to offer? What are the things that we want to sacrifice for the glory of the Lord? Hinumduman nato, dili kita magdinalo, dili kita magdumili sa paghatag sa Dios. Kay kung kita magmanggihatagon, ang Dios usab mas magmanggihatagon pa kaysa kanato. Amen. Palihog manindog.